Kuyawan ni Musa. Step by step man. Gikan ni Ramil. Karon nilito na sad. Kuyawa. Taas ang ambisyon ni Musa. Unsa man? Ready na mo? Wa ko kasabot sa akong gibati. Dili ko man maangkon ang tananing kalibutan. Ang yuon ko ang langit. Rolling. Action! Lilak. Bisag unsaon traidor kag yung pagkamiga. Sara, nasayod ka. Nahibaw na ko sa tanan. Isulti si Dave nako. Gusto daw ni mo siyang ilugon. Sayod ka. Mag-ilugon Cut! ka. Good take. Unsa, may nako pagka-artist. Di ba lito? Nakadaig ko ni mo lila. Salamat. May tingin mo pagda. Ali, pag-rest ko. Okay kay Sarah. Doon na agad ko sa imong dialogue. Bakit ka mo acting? Ang bot ni mo. Ato yung daikot, masuk ko ay noon. Yung mga artista, ito daikot malipay. You know what? Malipay ko. Kaya murag, dali na kanina itong mga na to project. Di ay? Sa man, ikapoy ka? Gamay. Sige. Pahuwi lang sa... Ay, ngano di ay? Wala. Mang-invite lang ako ng dinner. Nya, asa mo ta mangaon? Ikaw, asa mo gusto? Di ba kay gusto hito diri? Dagat-dagat pa ako. Remember? Lila. Ayaw ipaubusin ko galingon. Lahi na karon nimong kinabuhi. Busa, kinanglan. Usbonin mo mong lifestyle. Buutan kita direct no? Direct na sab. Joke ra gani. Nya, unsa man? Makipangaom ka kanako sa gawas. Okay, let's go. Okay na, okay na. I want you to love me like I'm a hot guy. Yeah. Be thinking of me, doing what you like.
Na-enjoy ka. Oo, kayo. Sakit lang ako. Natural. Galing na kayo sa sigla ko lakaw. Ikaw ka? Oo. Lahi ka talaga ka ba, no? Ikaw siguro may lahit sa uwan. Ikaw ka. Subutan kita. Malipay lang ko nga. Tanaw ni mo nga. Lipay ka sa mga ibayan. So, kaman. Yato doon ka sa mga ibayan? Sige, ikaw. Ayos ka na? Hello. Gabi naman, Sarah. Kung nawag pa man ka. Sorry ha. Gimingaw lang ko. Gilaay ko. Mga ganahan ko na kasturya. Mo nanawag ko. Nakainom masad ka, no? Oops. Anong nakasulti mo ka na? Nakatagaan lagi ka. Maklaro naman si mong sinuntian. Mao ba? Sagdi lang good. Laay man. Hantod karon, wag yapon manawag si Ramil. Di na makontak. Busy siya. Di mahimutan dugon mo siya. Mao ba? Busy siya na ako. Pero kung si Lilak, Dinasad ka na. Sige na. Katuog na diya. Pinag-shooting mo tawag ba? ari ako diri sa bahay, be. Naunsa ka? Gusto ko nga mawari ka sa bahay. Sige na. Ay, kung yapil sa mga kabuang ha? Sige na. Katuog na diya. Bye. Unsam ka, Sarah? Di ka maminaw? Katuog na diya. Gisapot ka? Silak? Ikaw din na? Di mo ka to. Mau ba? Nasa siguro kayo gano'n na. Maaman. Pila sa joke ka to. Unsa man? Ganahan ka mo anak ko? Karon doon na kay ka sulti-sulti? No. Okay ra sa cellphone na ta magsulti. Basig, ikaw, duka na ka? Mga pakulog ka. No? Pareha sa data. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang Busy na noon. tanan. Diha ka nimo bukti sa kugma mo. Sure ka? Isorry ko nimo kung wala tayo shooting. Yeah. Promise. Okay. Salamat daan. Wala problema na. Ikaw lang na. Wala na'y lait pa ang gipangaloy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha. Unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinuktukin.
Sige. Bye-bye. Hindi ikaw na wala ay langit pa. Ang gipangadoy ning dugang wala na pa. Ang imahal ning dugang sa way kinutuwa pa. Kundi ikaw na. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way kinutuwa pa. Dugay sila kang mawa, dali ba? Oo. Oh, sige na lang. Importante, mapirahan ka. Oo, bay. Mauna ba para makapauli ka dahil sa tuta. Yung makapanagat at balik. Kung sa kayo buhaton ni Leila, bay, no? Kung makahibaw siya na makakita na ako pagbalik. Ano ba Hindi ko makatubagan na. Na, sige ba Yata maghisgutan na. Ang buhaton na to, mangandan ta sa kupapera ni mo. Total, walang di problema sa kwarta. Na may mabayad. Makalagot yun dito, uy. Makalagot yun siya. Ano siya pa man inyong giliding good? Mao ba? Mama si Angay. Tagadagat kaayo. Gusto man, what good mo'y nakitang line leading? Siya ra yun? Angayan good. What should siya angay, no? Nga sige tito. Basta ako, nagpahungaw lang ko. Kay, murag siya ra may gitagaag importansya ni Lito. Nagduda ra ba ko nga, murag nakagusto na siya ni tagadagat. Basin mo na niya hinungdan nga, maguba na imong project, mabayas na niya. Na basta, warning lang na ako tito, kay mangingilog yun na siyang dako. Gipalayo niya si Ramil nako, kalagot kayo. Sige tito, sige. Bye. Doy? Yan naman dito. Natura. Asan si Bay Christian? Apa siya dito? Ako pa itong balikod. Kunya, unsa naman? Okay na siya? Mauban ang tako ng doktora. Nabalaka biya ko niya. Ayaw lang kabalaka doy. Okay naman siya. Inibalik ato niya. Makakita na siya. Mo ba doktora? Kanindot yun na balita ah. Mag-ampo lang yapon pa doy niya. Buhay mga tutulian ha. Ano yung problema doktora? Pag-ampo magiging permi para ni Bay Christian. May naon doy. Ako ni doktora. Aray na ko diri. Hindi ko pwede sa ospital. Layo man ko dito doy. Sige lang. Paabot lang ka din eh. Kuan doktora ba? Anang mupauli lang sa ko sa mo ah. Nya, mabalik lang ko diri kung mahuman na si Bay Christian sa iyong operasyon. Nya, dili ka kamingawon dito sa inyo ha. Hindi, doktora oy. Mas malingaw ko dito. Nya, kinahanglan mo sa tugnay tao dito. Sige ikaw. Hatagan natin kang cellphone para makontakti ka dayon kung may mga problema din niya. Naamo ko cellphone doktora. Mga ba? Sige. Na ako cellphone oy. Walay load. Sige. May problema. Ato nang paloadan. Nya, adto pa makato siya magpundo dito, dok. Udoy. Ang anak, Jude. Aw, sige. Mupauli sa dito na ako doktora oy. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way
Hello? Tito? Kumusta naman ka diha? Okay naman. Nanawag lagi ka. Nata shooting? Mga next week pa ang imong take. Ay si Sarah pa akong yun na karon. Mao ba? Ano naman? Gilaay ka diha? Medyo. Unsa man? Kanaon ti ka? Nya, di day ka busy. Hapit naman sa di mahuman. Mag-pack up na may karon taon. Mao ba? Sige. Muan na ako karon ha. Manuroy ta. Aron malingaw ka. Sige. Ikaw? Sige. Paabutan ko diha. Ikaw? Okay. Gamay naman ako i-take. Malahos na ko diha. Sige. Mapaabot na lang ko ni mo diri. Total, nakailis naman ko. Sige. Sige. Bye. Hain naman ka, Doy. Nakasakay na ka? Huwag pa, doktora. Napa ko sa syudad. Sige, pag-amping kaya ha? Tawag lang dayon ako kung abot na ka sa inyo. Doktora. Ayaw ka bala ka ni Christian. Ako rin bahala niya. Wala problema, doktora. Sali ko nimo. Okay, Doy. Doktora? Oo, unsa man? Tukan. Wa, doktora, oy. Paingon ako mo sakay. Sige, pag-amping, Doy. Sige, doktora. Bye. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahaling dukan. Sa way kinutupan, kundili ikaw daw.